Gipahugtan sa Cebu City Police Office ang ilang pagbantay sa palibot nunot sa posibleng pagsiaw karon sa kawat nga binuhatan sa mga taga-laing dapit nga mianhi sa dakbayan aron mamiktima. Apil na ang mga langyong turista. Sama na lang sa nahitabo sa mga Koreanong turista nga nabiktima sa 8 ka mga nagkonsabo nga kawatan sa usa ka tourist spot sa Cebu City. Ani ang report ni Alan Domingo. Makita sa video ang lalaki ug babae diin gibutang nila ang bag sa kilid sa haligi sa usa ka tourist spot sa Bukirang Barangay. Samtang nabisi sila sa pagpahulagway, inanay nangabot kini mga tawo nga daw turista usab tan-awon. Nag-anam-anam sila kadaghan. Adunay nag-selfie-selfie, samtang ang uban nagpaniid ug ang uban tig sa lipod hangtod nalipat ang mga biktima og dinhina. Daling gikuha sa lalaki ang bag sa mga turista. Giba naman na maabot sa 8 ka mga kawatan nga sakop sa organisadong grupo nga dili taga-dakbayan Sugbo ang miatake sa mga biktima. Nahitabo kini niadtong Abril 6, 2025 alas 5 sa hapon og daling nawagtang ang mga kawatan gingong nagsakay kini og 2 ka taxi. Base sa post sa video uploader nga nakikalayo na kanila ang management sa tourist edifice og na-report na usab sa kapulisan ang nahitabo. Nasayran nga ang bag nga nakuha sa mga kawatan adunay sulod nga 350,000 pesos, $90 ug mga importanteng dokumento. Giingong nakabalik na sa Korea ang mga biktima apan naglaom ang mga host nila dinis dakbayan sa Sugbo nga maaksyonan ang nahitabo. If it was mistakenly taken, ilahang i-return. Well, if not, we will see what we can do to disseminate as widely as possible this information aron matabangan punta sa pag-determine kinsay kakuhaan ni ilang kabtangan. Samtang gipangita na sa Cebu City Police ang mga kawatan kinsa gituohan nga gikan sa ubang dapit nga nidayo lang sa dakbayan nga bisitahonon sa mga turista nga ilahang mabiktima. Una nang gihulagway ni Police Colonel Enrico Figueroa ang City Police Director nga organisado ang grupo sa mga kawatan. Busa gipahugtan pa ang pagbantay karon sa mga dapit sa syudad nga hugupanan sa mga turista nga target usab sa mga kawatan. Ilabi na karon nga panahon sa ating bakasyon sa mga turista diin usa sa mga destinasyon ang Cebu City. Sa magmatngon ta, especially kari ato ang mga turista, a reminder to them that they should always be wary of their environment. And alala lang natin, maging vigilant po tayo. At kung meron po tayong doubt, i-approach po natin ang ating mga government officials and of course ang ating PNP when it comes to sa security. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.